isa na akong gikuan sa Ginoo. Yung Ginoo padulong man gyud na sa imuha sa hardin sa kuan langit. Ang ako lang untang hangyo ba nga lugwayan pa nimo kinabuhi. Sulod na. Nakikuyo ako ng subuhan sa lugar. Pero po nang kuan na yalik ko. Hindi na ko ito lang bulan niya kagiyan ang anak. Diyan sa kuan. Musta man? Okay lang sir. Mana. Nga. Bati nagpunga kay ugma naman gud ang kuan. Dialysis. Prior to, pero pag mag-dialysis sir, kuan na paggalang medyo lagsik ka na. Pinag-uman, no? Oo, mga 2 days. Ang interval mo gud sir, 2 days o 3 days. Pero control gyud mo sa liquid. Yung lawas kay kuan man gud sir, dili man gud ka maka ihiog normal. Kasi pasabot ang dili pa kayo. Kuan gyud tungod sa kaguba na sa among kidney ngon sa doktor, ang explanation niya. Para sa kuan sir bation ko kaihon pero patak lang mo gawas. Patak na lang. Oo, mo nang gapundo ang tubig. Oo. Ano sir? Kumpara nimo. Mol-mol na dili. Dili man sir. Kuan lang yun sa tubig sir. Tubig na siya. Oo. So ang imong gibante iron punga, Kutas nga kutas. sir, kutas. Pero gamay lakaw nimo, gamay lihok nimo kutas kayo. Kutas kayo. So ang dialysis nimo twice a week. Twice a week sir. Per session 1/4. Ano din sir ang buton. Actually sir mga 1-2 lang na siya nya gi kuan na ako 1-4 kay i-budget po di mo ang kaon kay kung wala kay budget sa kaon mahipo man ka. So wala po kay bawal sa kaon. Kuan lang. Actually control. ang doktor na mo sir lain mag-explain pero yung doktor na mo si Dr. Cornejo is wala siya nagagamit og word na bawal. Ang iya control. Kung gusto ka mabuhi, tanan nga kauno nimo kontrol da. Pila ka tuig na kang dialysis? Mag 3 years na karong March sir. 3 years na, no? Opo. May kayo laban ng gihapon ka. Isang daw na sa nakapabuhi daw sa ako answer ingon si Dr. Cornejo nang taas daw akong immune system niya. Positive lang sir ba? Positive. Kay tinuod lang sir. Padulong na mo yun. May dito sa kuan murag mauna. Although tanan ta mo abot sa kamatayan pero kami murag mauna-una gyud may pero Hindi mo nimo na matag-an kay na mga healthy diha mabangga no na nabangga ano dito sa Davao oh. pero kung positive lang yun ka sir ingon si Doc. Positive lang yun. Dako ang posibilidad nga magdugay ka. Like sa pansa dito sa naadto ko sa SPMC naigitagaan og award dito. Kay for almost 27 years ang dialysis. Okay. Oo. Naigito tagaan ko siya pa dito murag pahalipay ba. Sa makalaga pa dialysis. Diri po sa kay Dr. Cornejo sa Aurora sir. Unsay mga gina-ampok nimo sa Ginoo? Gikan natong kuan sir, gikan natong gidala ko sa SPMC nga na declare sa doktor nga stage 5 ko. Dala ko sa ambulansya sir. Isa na akong gikuan sa Ginoo. Nga yung Ginoo padulong man gyud na sa hardin sa kuan sa langit. Ang ako lang untang hangyo ba nga lugwayan pa nimo kinabuhi. Dawat naman ako anak ko sa surrender na gina ko totally sir. Pero kung mahimo basin pwede pa lang buhay na Sa programa na to Rondak Bayan sa Charm Radio, ni bisita ni siya dito sa programa. Atuwa siyang gitagan og oras na makapasipaw siya sa iyang katuyuan dito. Moto mangayon siya og kanang suporta sa iyang pang-dialysis. So kay walang-wala na gid in town. Kailangan niya og mga 2.8 sa kasimana para sa 2 ka sesyon. Na ginagmay tang natonol pero naabot kang Idlando Tangili bro. Ang katong-atong programa nagpaabot siya sa imo og 5 mil. No, dadari 5 mil bro. Dili ni siya kagawa, dili siya politiko no. Sir, Mr. Tangeli, salamat kayo sir sa inyong ginabang. Ako gani nga bagay sir para sa akong dialysis sir. And God will bless you more. Kabalo ko sir kung unsa ang Ginoo mupuli og kaayo sa mga taong sama niyo. Salamat din kayo sir. God bless sa inyong pamilya.